2 Samuel 19. Gibalitaan si Joab, naghilak og nagbangutan ang hari tungod kang Absalom. Busa nahimong kasub-anan alang sa tanang tawo ang kadaugan niadtong adlaw kay nakabalita man ang mga tawo nga nagbangutan ang hari tungod sa kamatayon sa iyang anak. Ug ang mga tawo misikreto sa pagsulod sa syudad sama sa mga tawo nga maulaw mosulod sa syudad kon mabuntog sila sa gubat. Gitabunan sa hari ang iyang naw ug mihilak siyag kusog. O anak ko, Absalom, o Absalom, anak ko. Unya, miadto si Joab sa balay ni David ug giingnan niya ang hari. Gipakaulawan mo karong adlaw ang tanan mong mga sakop nga maoy nagluwas sa imong kinabuhi ug sa kinabuhi sa imong mga anak ug sa imong mga asawa ug mga puyo-puyo. Kay gimahal mo man ang nagdumot kanimo o gikasilagan mo ang nagmahal kanimo. Kay karong adlaw imong gipasabot pag-ayo nga way bali alang kanimo ang imong mga komander ug mga sakop kay gisabot ko nga kun buhi pa si Absalom ug kaming tanan ang mga matay, ikalipay mo kini. Busa, tindog, gula o dasiga ang imong mga sakop kay ipanumpa ko atubangan sa Ginoo nga kun dili ka moadto kanila walay magpabilin kanimo niining gabiuna ug mahimo kining mas ngil-ad alang kanimo kay sa tanang kadaot nga nahiaguman nimo gikan sa imong pagkabatan-on hangtod karon. Unya, mitindog ang hari ug milingkod duol sa ganghaan. Nahibaluan kini sa katawhan ug miduol silang tanan kaniya. Niining higayuna nanago sa ilang kabalayan ang mga Israelita ug nagkaguliyang ang tanang mga tawo sa tanang banay sa Israel ug miingon sila, giluwas kita sa hari gikan sa atong mga kaaway ug sa mga Filistihanon. Ug karon gibiyaan niya ang iyang yuta aron makalikay siya kang Absalom. Apan namatay sa gubat si Absalom nga atong gidihugan aron maghari kanato. Karon nganong wala man kamo maghuna-huna sa pagdala sa hari balik nganhi? Ang balita bahin sa gisulti sa mga Israelita miabot kang David. Busa gisugo niya ang mga pari nga si Sadok ug si Abiatar aron sa pagpangutana sa kadagkuan sa Juda. Nganong naulahiman kamo sa pagdala kanako balik sa akong palasyo nga unta paryente man kita? O pahinumdumi ninyo si Amasa nga siya akong paryente o himuon ko siyang pangulo sa akong kasundaluhan huli kang Joab. Ug nadani niya ang tanang tawo sa Juda busa gipahibalo nila ang hari bahin niini o gipadala nila kining mensahe ngadto sa hari. Pauli na uban sa imong mga sakop. Busa ang hari mibalik sa Jordan ug ang mga taga-Juda miadto sa Gilgal aron pagsugat sa hari o paghatod kaniya tabok sa suba sa Jordan. Ug si Simei nga anak ni Gera nga taga Benjamin gikan sa Bahurim, kuyog sa mga tawo sa Juda, nagdali aron pagsugat kang hari David. Mikuyog kaniya ang 1,000 katawo gikan sa Benjamin. Ug si Ziba ang sulugoon ni Saul, uban sa iyang 15 ka anak nga lalaki ug 20 ka sulugoon. Midali paglugsong ngadto sa Jordan una sa hari. Gilabang nila ang suba aron pagkuha sa banay sa hari ug aron pagtuman sa iyang sugo. Sa dihang ang hari hapit na mulabang sa suba sa Jordan, mihapa si Simyas sa tubangan niya ug miingon, "Hangyoon ko ikaw, hangyoon ko ang akong agalon, nga pasayloon o kalimtan lang unta ang gibuhat ko
nga imong sulugoon sa diha nga mibiya ka sa Jerusalem. Nasayod ako nga nakasala ako busa mianhi ako karon, ug ako gayud ang una nga mianhi sa banay ni Jose aron pagsugat sa akong agalon nga hari. Apan si Abisai nga anak ni Saruia miingon, dili ba angay patyon si Simei tungod sa iyang pagtunglo sa pinili sa Ginoo? Miingon si David kang Abisai, kamong mga anak ni Saruia walay katarungan sa pagbabag sa akong buot buhaton. Kinahanglan bagayod nga adunay patyon karong adlaw dinhi sa Israel? Nasayod ako nga ako na karon ang hari sa tibok Israel. O miingon ang hari kang Simei, dili ka patyon, o gipanumpaan kini sa hari. Unya misugat sa hari si Mephiboset nga apo ni Saul. Hugaw ang iyang tiil, tag-as ang bungot, ug nagkalago siya kay wala man siya manglimpyo sukad pagkagiw ni David hangtod sa iyang pagbalik. Ug sa pag-abot niya gikan sa Jerusalem aron pagsugat sa hari, giingnan siya sa hari. Nganong wala ka man muuban kanako, Mephiboset? Mitubag siya, gibakakan ako sa akong sulugoon. Nangandam na unta ako sa akong asno aron muuban, kay musakay man gayud ako sanglit bakul man. Apan giingnan ako sa akong sulugoon nga ikaw nasuko kanako. Apan ikaw kamahalan, sama ka sa anghel sa Dios, busa buhata kanako ang giilamong maayo. Kay ang tibuok banay sa akong amahan, patyonon sa akong agalon nga hari. Apan ako nga imong sulugoon, gimbutan mo nga musalo kanimo sa imong pagkaon. Wala ako'y angay pang pangayoon sa hari. Giingnan siya sa hari, nganong maghisgot ka pa man mahitungod sa imong kaugalingon? Nakahukom na ako nga ikaw o si Ziba mo'y magbahin sa yuta. Apan miingon si Mephiboset sa hari, ihatag lang kang Ziba ang tanan kay igo na kanako nga ang hari nahiuli sa iyang balay nga walay kabilinggan. Nining higayuna nahalugsong si Barzillai nga taga-Gilead gikan sa Rogelem aron muhatod sa hari tabok sa Jordan. Tigulang nakaayo si Barzillai, 80 na ang edad ug siya'y nag-atiman sa pagkaon sa hari samtang didto si David sa Mahanaim kay dato man siya kaayo. O giingnan ni Barzillai sa hari, kuyog kanako ug atimanon ko ikaw didto sa Jerusalem. Apan mitubag si Barzillai, pila na lang katuig nga mabuhi pa ako busa dili na kinahanglan nga ako nga mukuyog ako kanimo sa Jerusalem. Karon 80 na ang akong edad ug dili na ako makaila sa nindot ug dili na ako makaila sa lami sa pagkaon ug ilimnon ug bungol na ako. Busa ayaw na lang akong tagda kay makasamok lang ako kanimo. Ubanan ko lang ikaw hangtod sa tabok sa Jordan. Dili kinahanglan nga gantihan mo pa ako. Hangyoon ko ikaw nga tugutan mo ako sa pagpauli aron adto ako mamatay sa akong syudad nga duol sa gilubngan sa akong mga ginikanan. Apan ania ang akong anak nga si Simham. Paubanon ko siya aron mag-alagad kanimo. Ug miingon ang hari, paubana kanako si Simham, ug buhaton ko kaniya ang gihuna-huna mong maayo. Ang tanan nga gihangyo mo kanako buhaton ko alang kanimo. Unya ang tanang mga tao milabang sa Jordan ug milabang usab ang hari. Gihagkan o gipanalanginan sa hari si Barzillai ug mipauli si Barzillai sa ila. Mipadayon ang hari ngadto sa Gilgal ug mikuyog kaniya si Simham.
Mikuyog usab sa hari ang tanang mga tawo sa Juda o katunga sa mga tawo sa Israel sa pagtabok niya sa Jordan. Unya, miadto sa hari ang mga tawo sa Israel o giingnan nila siya. Nganong ang taga-Juda may nagkuha nimo og sa imong banay og mga sakop? Mitubag ang tanang mga tawo sa Juda, paryente man namo ang hari. Nganong gikasuko man ninyo kini? Ang hari ba'y nagbuhi namo? O may gasa ba siyang gihatag kanamo? O mitubag ang taga-Israel, napulo kapilo ang among katungod kaysa inyo ha. Busa nganong gitamay man ninyo kami? Dili ba kami man ang unang mipahayag sa pagdalanganhi sa atong hari? Apan mas lig-on ang mga pulong sa mga tao sa Juda kay sa mga tao sa Israel.